Mga Salmo 15. O Ginoo, kinsa may makapuyo sa imong templo? Kinsay makapuyo sa Sion, ang balaan mong bungtod? Siya nga nagtuman sa imong kabubuton ug nagbuhat sa matarong ug nagsulti sa matuod. Siya nga dili mudaot sa uban ug dili magpasipala sa iyang mga higala ug magbutang-butang sa iyang isig katawo. Siya nga nagsalikway sa gisalikway sa Dios, apan nagpasidungog niadtong mahadlokon sa Ginoo. Siya nga nagtuman sa iyang saad, bisag lisod kaniya ang pagtuman niini. Siya nga magpahulam ug dili magpatanto, ug dili magpasuborno aron pagsaksi batok sa dili sad-an. Ang nagbuhat niini dili gayud matarog.